Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim! Nag-abot-abot ang laing-laing tao aron pagtambong sa seremonyas ni Lucerum. Samtang si Jethro, andam na dihang miabot si Lucerum. Bisan wa na'y paglaom si Serafim, apan wa mawagtang ang iyang pamasin, o gipasidan-an niya si Lucerum. O gisundan ang mga pasundayag sa seremonyas sa satanismo. O miabot ang numero nga si Jethro mo'y gamiton. Gipasaksi ni Lucerum ang nanambong o si Serafim kung unsay mahitabo ni Jethro. Mga igsuon ko ni Lucifer. O ganimo, Serafim. Saksi ang dangata ni Jethro. Jethro, itapion ko ang akong kamot sa imong agtang. Niya.
inyong nasaksihan ang gahom ni Lucifer. Inyong nakita ang gahom ni Satanas. Labaw sa kanan. Inyong nakita ang nasaksihan ni Serafim. Ugma sa pamusubang ang adlaw. Ikaw na sa mga mong ihalad ni Lucifer. Himayaon ka, Satanas! Himayaon ko! Himayaon ka, Lucifer! Ikaw ang maghari sa Pilipinas! Imo ang katauhan sa Pilipinas! Ikaw ang nagiya sa katauhan sa Pilipinas! Himayaon ka, Lucifer! Himayaon ka, Lucifer! Himayaon ka, Lucifer! Serafim! Ibalik ang suot sa bilangguan. Huwag gahom din sa kalibutan na magkatupok magkanabaw sa nahoptang gahom ni Lucerom. Dugan ako nagandoy ka mahatag katugasan ng Satanas sa masagasang ang gihatag ni Lucerom. Adugon na kayo sa lapin. Isalikway mo si Satanas o nagkigbatok kapag yun kaniya. Tanaw karon! Bisag yun sa mong paninguha panwa kag yun makadutin mo si Rom kag Satanas pagka. Ibalik na siya sa gibilangguwa niya. Naagya mo siya. Ginuntan kaya po ko niya tanaw. Kinsa ka siya. Kaniya siyang nagsilitanaw na ko. Kinsa ka siya. Nabati ni mo ganihang sinusirom. Ugma, sa di pagmusubang ang adlaw, espesyal kang iha ni Lucirom nga doon sa tanas. Anugon ka, Serafim. Anugon kayo. Pantayin niyo si Serafim, ha? Naibaw na kamo, kinsa si Serafim. Kinsa ka siya. Paano nagsige pa siyang tutok na ko? Nahurot ng panguli ang mga pinili ko sa room. Kanto pa ko makasaksi sa ingon nga ito kadaghang mga pinili. Daghan na kayo sila kung magkatapok ang tanana. Nagpasabot lang nga kining nasura. Midahili na sa kadaghan ang mga tao nga miluhod kay miila na nga si Lucifer ay angay ampuan ni kong.
Ingon ni ini kalabing gamhanan si Satanas. Bisan mga tinugyanan pa sa nagkalain-laing relihiyon din sa Pilipinas, anam-anam na silang naulipon ni Satanas. Tungod ka nagkasumpak yung ilang mga parukan. Tungod kay wagid sila magkauyon. Tungod kay nagpasabot lang nga wa sila magkahiusa sa ilang pagtuo. Wa magkahiusa sa ilang pagsabot sa ilang gitamdang kasulatan nga mao ang Biblia. Usa ka na sa hinungdan nga nung mianam og kadaghan ang atong panon aron sa pagsimba ni Lucifer. Wa nila hisabting ang gahom ni Satanas mao'y migiya kanila aron sila magkagubot o magunay tungod kay wa na sila pagsalig sa usa-usa. Bisan kinsa ang manguni na sura, buutan kayo magpaulipon dayon ni Satanas, pinaagi sa korupsyon, pinaagi sa pagpangabuso o pagpamintaha o panaog-daog. Sigurado na nga ang ilang mga kalaga gipanag-iya na sa atong hari. Ug mao kitong mga tawhana ang mitambong sa atong seremonyas nga gihalad nato kang Lucifer. Gibantayan bag maayo si Serafim. Ibantayag ba yun, Lucifer? Ugma sa di pa musubang ang adlaw. Wa may malimot, anak, Lucifer. Kinahanglang maghuwat na si Serafim nako sa dakong hawan. Inigsiak sa kangit-ngit sa unang bidlisiw sa adlaw. Sunugon ko si Serafim, pinaagi ning akong pad. Bisan wa ako'y kamatayon nikum, apan bation gihapon ako kakapoy. Naibanan ang kusog sa akong enerhiya sa kayo dihang gisunog ko si Jethro. Maulian na ang ikusgon sa akong kayo kung nakapahuway ko. Pahuway na, Lucifer. Maguna kong mata o magisaksihan tugyod ang pagkaabo ni Serafim. Natuog hapon si Crisola. Matahong kaayo nga kalibutan nun kini si Crisola. Bisan kinsang empernohanon, makabig sa katalagsaon sa iyang katahom. Hugason ako ang akong gisulob. Di na mawa ang timailhan nga akong gipatik sa imong agdang, Crisola. Timaan ka na, nga gipanag-iya ka na sa atong giludhan nga mao si Satanas. Ikaw na sabang akong hukasan, Crisola.
Matahom ka kayo. Matahom kayo. Hubo ka na, Krisulam. Wa na'y bisan gamayng tabon ang matahom mong lawas. Nagsinaw ang imong kalawasan sa kaputi. Pasimhuta ko sa nangalisbo mong kaumot. Hagkan ko ikaw. Ayaw paglihok, Isula. Nagkamatagay noon. Misamot ang imong katahom tungod sa imong mga mata. May buhato na sab ko nimo. Bisan kamay, di ko gustong makabati sa imong tingog. Di ko gusto nga may mugawas sa imong tingog. Bisan kamay. Piyo nga lang ang imong mga mata. Niya. Milanog ang tingog ni Lucirum. Namingaw na. Nakakita ka na ako. Imong nakita ang akong kahimtang. Kay bisan labing gamayng lugas kaniya sa kalibutan, imo man makita. Dili ako magaluhod aron mag-ampo ako nimo. Hinaot unta na dawaton mo ang imo. Ug imong dunggon ang akong pag-ampo diha kanimo. Diyos ko. Ugma sa sayong buntag. Sugata ang taon ako diha sa imong kingarian. Tingali. Lain ang imong tugyanan aron pagtapos sa sama ni Lucirum nga mao'y gitugyanan ni Lucifer. Kamoy magmando sa katawhan aron padayon ng maulipon sa pagkadautan. Mupauli na ko niya nimo. Sugata yung taon ako, Diyos ko. Sugata ako. Wa gyud ako bati ang kamayng kahadlok Ginoo kay naa ka man, Diyos ko. Ikaw ang akong iwag ug kaluwasan kinsa may akong kahadlokan. Ikaw, Ginoo, ang akong kusog sa akong kinabuhi ug kinsa may akong kalisangan. Dominus, Ilium Matium mea et salus mea. Quem tenibo. Dominus fortitudo vitae meae, quiem ego me tuam. Palihog pa buta ugma ang akong pagpaulit diha kanimo, amahan ko. Bisan ang sahon di gid ko makatug, Diyos ko.
Bisan wa kini magpasabot ka na hadlok ko sa mahitabo na ko unya. Kay pila na lang ka oras mo abot na ang panahon nga mo pauling na ko diyan mo. Kung mao ka di katarungan nga nung dili ko makatugs kahinam nga makita ko na sa bikaw akong amahan. Ako manluwas. Dili mahimo. Wa mi pahibawa nila sa room. Bogdan, May gisulti ang nagpantay. hindi ka makasun. Kinsa makaratawa na. Gipatay niya ang duwa ka nagbantay. Kiablihan niya ang pinangkuhan. Kinsa ka man. Nakita ko na ikaw kagabi. Dito sa sermonya sa newsroom. Ikaw ko itong nagsigit. Tanong na ako. Kinsa ka man. Kinsa ka? O sa kaniya mong ibuhat? Kinsa ka man. Kinsa ka? Gipatay ang duha ka bantay sa bilangguan ni Serafim. Ug nisuod ang maong tao nga pinandungan gihapon ng uugnaw. Dili gyud mailhan ni Serafim kung kinsa ang maong tao. Wa kay magkamat mo ni Serafim. Kinsa man ang maong tao. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ni mas lahi atong sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor Alcin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Akilas Hesem. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.